Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. Karon, adlaw nga Lunes no. Kumusta man ka diha? Ako ga kay okay ra ko. Nakapaway din tag duha ka adlaw sa tuang 100 day running challenge no nya. Karon kay di sa ta mudagan. Mo bike sa tano. Di ba last na ko nga bike kay ni anak ko nga dili ko mohunong sa kong bike adventure. Karon balik na puto sa tong pagkamamanyakay. So, banyak na ta. Nata karon dire sa Bugo City Sentro mga ga kay nagpaabot sa tong kauban pero medyo taod-taod ata dire no pero wala pa siya naambot. Siguro paabot ag mga 5 to 10 minutes o dili gani tutong chatan nga muna lang ta. Medyo to naman ga nya wala pa man akong kauban. Lakaw na lang gid guro kung ako ra isa. Dili ko maglakaw ay magbike. Among plano unta nga ruta ga kay sa Ganbantayan pero kaya ako ra mang isa karon. San Remillo lang ako kay basig di ko kasugo ako sa Ganbantayan. Buktawan ay Hindi kita rubog to rin kong paa San Remillo na ta mga ga nanata diri sa kuan mga ga lapihan San Remillo tambay sa takajod diri mga ga maminaw to sa kanang hapak-hapak sa bawod ba no? Relaxing di ba pauli na ta mga ga kay medyo init-init nagsugod do. Shout out ay no kang Gaga Vince Dilarama sa akong kauban unta karon pero murag wa jud to ka mata kay kapoy ito kay busy kito tawhan gud. Ga wala man madayon natong lakaw sunod na lang pud. Salamat ay kayo aning rimset nga mong gihatag ga. Pauli na ta mga ga, banyak na ta. Let's go. Ana ko ganiha mga ga murag init na. Di gid mura. Init na gid ay. Malasa lakaw ga. Dako ganing problema ron. Wala na isud hangin. Nigawas ang interior na ganiha. Kaya wala siya mabuslot. Atong suwayan ng pahangin balik if ma-okay ba ni. Mainta ma-okay ni para makauli ko. Mainta okay ra ni ga para makauli ko. Gawas ang ligid interior sa ligid. Yahak na sawon gani. Mao ni problema mga guys. Yung buto dire dapit sa may interior ha, gawas na sa rims. Yahak ka ni. Madaba kayo na ko padagan bisag kuwang sa hangin tapos wayan nagampo taga mahinta mauli ta bisag nagubanta niya kuwang ni sa hangin makabot lang ning bugo makapayo ta dito sa kang angle roll amen dili gid siya pwede ga ha kung sakay na ko niya padagan ako dako siya mo sibog ang iyang buka ba. Selamat din ninyo ya. Selamat ya. Oh, murah. Selamat ya. Wala pa yabli ka. Abot-abotan sa tagamay. Dali ra kayo sa mekanik ko. Agad pa may tapos sa mga pag may nanay, dali ra makayo. Aligre lagi lakawaron. Aligre pero labad jao. Selamat ya kola. Isugo ko ni mama ga na ipapalit diri. Wala pa dai. Isugo ko patanaw gamit no. Dito tag lababo diri mga ga. May pang lababo lab. Wala na yung pinakagwapong anak. Oy lain mo ron usa. Ang susunod gayon mga ga no. Ang susunod na to nga vlog. Try mo sa pagsuporta kanay TV anay out. See you.